Nami di juga na ako patilawon. Unsa naman sad uy? Mag-vlog na sad ta. Mabulag na sad. Unsa man ka? Namta sa asam karon. Sa Bauti. Sa Amaya. Ay sa Amaya. Sakay na. Ilaw ka sa kuan, sa Buaya. Ayun dagan. Day, mura kailangan siya kumulabang atong kuan. Ang skywalk mo. Kaya na to na. Bauti. Ayaw ko kuan na biyahe mo. Uy, ay ko biyahe mo. Ha? Ay ko biyahe mo. A few inches later. Alala, paulion ka ron. Nata ay kanang grapes. Grapes. Grapes na na. Grapes. Alagi grapes. Nata diri sa grape mga unta. Mga on. Dili pwede kuan day mamitas day. Mamitas. Igana tiwi. Imuha nino. Yes, ako aning territory. Wow. Daghang mga prutas. Unsa man ang prutas? Sa prutas. Asa dobi? Aray. Grapes ni mi. Dali. Hoy, bawal. Kung saan na nimo day? Ha? Saan na nimo? Guys, kanang mangwata grapes karon pero kanon na to under the table. Diba kung ano? Ano? Wala lang, mamaingon nila guys. Makauyab daw mo. Yaya, padung sa gabi pikapit sa gabi kuwai ko. Hala, bala ka dira uy. Mo si Buholo. Ikaw na paning kamot dira imo bayot. Ikaw gani yaya kita ka sugon gani ka Hala, dami. hala, attitude ha. Sige na, kuha na. Ayo sa panang patulo sa. Kung saan daw siya? Saan man siya pagkano ba? Ano ka, i-assist ka. Lala. I-assist na ko be. Punta na. Palihog ko og pamputol tara ay. Dala dako na ni hinog. Asa daw? Hinog na nila grapes. Kuya aning akong amo uy pagdali dira bayot. Kuwai ko tibi. Uy. Patudlo unsaon? Pwede na i-pick diretso yung kanang karabit yung murag sa nga gabaw. Oh, what is Isa dyan siya kapungpong kaon. Okay guys, na namin napilian. Ya asa man ani pwede kani. Pero dito sa sulod kaon. Ikaw, may experience. Parehas daw. Lalo. Pero ato sa sulod daw kaon ni kamo. Lami na. Oh, kung Naon na sa lami bi. kanya. Nami di juga na ako patilawon. Patilawa ko day. Wala akong paki mapapagod ka sa akin. Sige na day, patilawa. Dapat yan sa'yo mapapagod ka. Mao ba? Itulak ka. Ate, usaw po na siya pagkat ate. Lalo, nagided mo ka. Lawi gani. Nagyay, nagided mo. Okay kayo, okay. Dapat pa may kasi ate ko pagguwat dira ko no. Alam mo, ari naka-attitude na ako. Wag gani nag-video pa ay kan dapat man pa man siya ka istorya. Sige, hana. Ate usaw na siya pagkat ka ng ate pwede ko mag-cut lang. Asa adi mangita taano ka nang Mangita siya ka ng lami daw. Asa ni ma? Kani day ay. Ano ka sa yun? ay saka Kani. Dili daot Ka dito sa tumoy. dili siya daot. Lalo. Ang kana mga dili daw pa natang upload. Ayun lang sikip sa upload na. Chudi na lang. Ato babaw pa. Lagi mo. Hello. Perfect. Tilawi daw. Naaliso. Lumay sama ka aslom ni mo to ni. Ay kana titon. Ha? Patilawa ko, day. Sige na, day. Day. Talaw. Ngiti ko. Ay bagabaan pa niyo. Dalawan ka na ako. Bagabaan ka pa kana. Ya, day, unsa may masulti nimo, day? Masulti na ako. Kato maglaglaag karon. Adi lami ang grapes.
Yes, lami kayo te. Samot na libre no. Samot taglibre o na mas ayay pa jud ko kay kanang nag-video ay kanang kita patabangan pa jud mo video like attitude na din. Then kanang mura nakalibre sa strawberry. Ay kana ay the grapes. Grapes. Ni ganahan kay matanungin ani. Matanong nga na. Pero pulambot nang ibig sabihin na o galaga ito basing maskuti pa hinuon no. Magbinalita na po ko pag magutomon ko mandak ka. Bye na. Bye-bye. Ha? Na-check yun eh. Sila check. Na-check yun eh. Oh, na-check man ganun dai. Warag na isunog. Sila ni sunog. Oh, chiko ibo kadayo ra sa tunog bayot. Bayot ipid di bayot di. Di mag-checking bayot. Oh, di ba? Only Snake Princess. Ako man na harbat yun no. Oh, herbot ba harvest? Ay, di ka. Ay, harvest yun. Oo naman ko eh. Si herbot ba yun? Ako man na di ka na. Basa ang stem. Puta na pili pangayo. Day. Ha? Paak ana. Di ko pa ako, ikaw papaakan ako. Biyawa makaakan ako. Ngano ako may magpapaakan ako. Ikaw di mo papaakan. Kisa mas isog yung ngipon ana. Ikaw siya. Mas isog ang ipa, ikaw ka video. Lasa man ka. Lagobs lagi ka day mo. No, di ba? Dito no pets allowed dito no. Ano na? Come here lagi na. Dakog diri. Na. Apping no. Laro? Oh, unsa na day? Tabili na lang. Di ba tabili? How man na? Sonda yang liho. Namuha na naman yan dila. Tiger. Java chip. Togo. Java. Food. You wake up, Java. Java. Hoy, trabaho ulit. Sige na. Hoy, pangutan na. Kiba ka unsaon pagtawag anong mga kuan? Kuluk. The snake, lalagi ka diri snake. Hi snake. Hi. Lo. Konko jud. Hi snake. La ibong Adarna. Uy, suway gluwa. Oh, adik kay gnaw. Oh, nagaugom glaway ay. Yan, happy na ka. Yes, happy kay ko nga kanang proud kay ko ni kanang Ate Tony nga kanang nakalabay siya kay sa fridge. Yay, malakpakan. Agi pa rin ko sa Ate Tony. Let's play video, guys. Naginana na dito na dito ni. Hala nakahi si Tony. Oh, wala ra. Ayaw, done. Bawal done. Pasahin ko na ka-video doon ha. Ayaw. Uy!
Kami mapadyo sa kakuan! Last one. Zed, kuha na ka. Ayaw sa Halagi katawan ka, Titons! Halagi katawan ka! Hi everyone! Ari na mo diri sa Amaya. Thank you so much for watching the Snake Princess and bye-bye.